Okay, mayong buntag na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong buntag Philippines, mayong buntag Philippines, mayong buntag universe, ug mayong buntag kanatong tanan. Good morning Philippines, good morning universe, and good morning world, and good morning universe. Yan na punta mga gala din ang atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno adlaw na usab karon nga Lunes ba taron dili kwan taron Huwebes pizza 7 na kini sa bulan sa Disyembre tuig 2023. O padayon kita sa atong pagpangalaga. Ano dang i-congratulate mga higala no? Ang akong paryente nga mao si Father bagong ordinahan itong pizza 5 no pizza 4 na ordinahan si Father 5 pizza 5 niya Father John Rick Academia Abordo no na ordinahan na in taon kini si Father John Rick o do naganda tulo na may daghan na kay may pare deres man huyod mahigala no ubay-ubay na gid mi no ubay-ubay na gid mi nga nangalagad sa Katolikong simbahan, isip, usa ka pari, no? So ubay na kami may gala, no? Sa bada, no? Padayon kita sa ato nga mga buhatonon ni ini kabuntuhon. Ug ari kita sa atong Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si Sigundere sa atong listahan San Ambrosio, no? Kini si San Ambrosio, obispo kini siya mahigala sa Milan. Nya kini dito sa Milan ang obispo manggod di ang kuan dito ang hari kay saan lagi na no kanang emperador ko lagi na may mga emperador po dito nagplano nga iyahang ilugon no iyang ilugon ang mga kabtangan sa simbahan. So muna nga kini si San Ambrosio maoy naning kamot nga di gyud mailog. So muna nga matud pa nahimo siya nga kining gitawag na to og memorable do na siya important place in the history of the church because he defended the church property against the emperor who tried to grab it. He publicly admonished him for his wrongdoings, and he was also remembered because of his prayerful sermons. Through this, he converted the young Augustine back to the faith, and he exemplifies the true character of Christianity. Kini si San Ambrosio no sumuna siya si San Ambrosio mahigala no nahimo nga usa ka banggiitang magwawali ug gani ubay-ubay gyud ang mga tawo nga iyahang nadala balik sa pagtulunan nga Katoliko Kristyanismo kay kini si San Ambrosio si San Agustin nibalhin na ba unta ni nibalhin na ni sa kining gitawag og laing relihiyon Manichaeism. No, pero balik siya tungod sa mga maayo kayo nga wali ni Bishop Ambrosio, Saint Ambrose. Nahimo siyang usa ka obispo, si Saint Ambrose. So, sa karong adlaw wala lang sa katakaro si BCP News pahigala ha kay medyo kuan kita. Medyo ulo api kita gamay. Okay? No, ari kita mahigala sa atuang mga pangutana sa usa ka awit. Do Catholics accept the Lord as Lord and Savior? Ingon niya no? Muna yung mga pangutana diri may gala. Do Catholics accept Jesus as the Lord and Savior? Accept the Lord. Do Catholics accept Jesus as Lord and Savior? Ano? So muna yung mga pangutana mga higala. Ang tubag niya na, madahag wala. Nang asang pagtuludan nga kini ko mga pangutanahan mga higala na tao ni tungod lagi kay ang mga relihiyon manggod mga laing relihiyon moingon manggod nga dawata si Kristo sa imong kinabuhi ug maluwas ka nagdawata si Kristo isip imong Ginoo ug manluluwas ug maluwas ka sumunay mga nahitabo mga higala sumuna nga ang tubag niya do Catholics accept the Lord Jesus as Lord and Savior? Ang tubag nga yes. Sa Juan Kapitulo 6, versikulo 51, nagkanayon kini. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon sa maong pan dili gyud namatay,
ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Naman na sa atong credo, no, sa Nicene Creed, ato man gyud ang gipadala, na ato man gyud na siyang gibungat, ato gyud ang gibungat ba ang kanang gitawag nato atong giprofess, no, ang ang pag-ila kang Kristo nga atong manunubos. Unya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo o kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhawon siya sa Dios. Ato panaagi na wala na mahitabo mga higala nga kitang Katoliko wala ni dawat kang Kristo nga atong manunubos. Wala madahag mawala. Madahan. So, kini manggug mga atong mga igsuon po nga ni na miyembro sa laing mga sikta. Mura og doon na pita po yung mga gitawag bitaw nato sila mga gituuhan nga wala kita mo dawat kang Kristo nga atong manunubos. So dawat ay madahan magkuan na lamang ta mo mo na malaman ni kadugay sa ato ang relihiyong Katoliko nya wala pa tay ni dawat kang Kristo. Yun yana no. Okay, so laing pangutana mga higala. Tinuod ba padre nga si Jesus adunay laing igsuon gawas adunay pay laing igsuon? Kaya naman yung mabasa sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 3, dili ba siya mauman ang panday ang anak ni Maria ug igsuo dila ni Santiago, Jose, ni Judas ug ni Simon? Ang tubag ni ana munang miingon sila nga may igsuon gid ang lain. Tubag ni ana wala oy. Kaya kaman gud sa pinulungan nga kining Aramaic, ang igsuon, ang original language ba sa Bible, Aramaic, ang igsuon, ang paryente, gitawag nilang igsuon. No? Ang mga, kanabit ang iyahang mga kinsmen ba, iyahang mga paryente, gitawag nilang igsuon sa ilahang words. Wala man sila word nga paryente dito, igsuon naman. So, no? O niya, may sa Mateo 27, 55-56, ug dahay daghang babae, nga nagpaantaw-antaw pagtanaw, mikuyog sila kang Jesus sulod sa Galilea ug mitabang kaniya. Uban kanila mao si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug ang asawa ni Zebedeo. Namo na gipang sulti dinyo. Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ang asawa ni Zebedeo. Sa to pa mga parente diay ni, mga paryente ni siya. Okay, kung naa pagka sa mga igsuon sa pagkamatay ni Kristo, dito gid sila. Dito gid sila, no? Wala dito sila ang mga parente ni Jesus, wala diha. Ang mga tinuo kay usara wala man giigsuon si Kristo, ingon niya. Pero mula gina no nga moingon sila nga si Maria daw, no, daghang anak, ito wala. Daghang anak pagangalan nga kita mga anak man pud ni Maria, no? Kay niingon man si Kristo nga anak ani ang imong inahan, babae ang diyang imong mga anak. Kana nga mga pulong pero giingon nga biological sons and daughters wala gina siya, no? Sa laing Maria di ay ang gitawag nato og ang inahan ni Santiago ug ni Jose. Sa ato palaing Maria di ay dili di ay si Maria nga ato ang inahan, no? Sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 2 sa 4, ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang usa si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, ang anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang komador sa buhis, Santiago ang anak ni Alfeo, siya ang Simon ang patriota ug Judas Iscariote ang mabudhi. No, sa ato pa dili gid igsuon actually kuan ra mga paryente ra, no? Ang igsuon lain pod ang abangan, no? So no, so ayo na mo kadala sa mga pamasangil nga si Mama Mary daghang anak, usara gyud kamuk anak, bugtong anak si Kristo ug gani siya mao ang atong manunubos nga si Kristo. Okay, mino dinhi na lang una kita ko to. Daghang yung schedule kay Balukang higala sa ayungon. We are trying our best nga mahulmag yun ang atong mga PEC diri, ang atong mga projects kabahin sa kining ato nga kinibitang mga kapilya nga atong gipagtuko. Daghang salamat ha sa kapilya sa kining Iniban na donated na, no?
ni Brad Andrew Bergantinos ang yuta. No, Brad Andrew Bergantinos, daghang kay salamat ug ang Bergantinos family, of course ang De Los Santos family. Okay? Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.